Dugayang busyo oy. Ano niya? Dito ang paabot. Nanginit naman akong lubot pinungko dire. May gani mo nanginit ra. Ako sus, gamot na niya akong lubot re. Lagi nang sabuton dugay kay mo abot. Pre, Oh, pre, nanaw. Oh, anong kapaman ka? Pre, sinsya kayo pre. wala lagi ng pasensya dayon. Dugay ko pre oy kay akong asawa dugay kay ni sugot. Dugay man mo sugot. Ambot pre kay wala man ko to na jiran gabi pre. Nalagay pre nga sabot-sabot ka niya. Dugay kay ka mo abot. Yung sama adto na ta kay maligaw man ko ita. Tala, sus ganihan ako ga Maabot. Mao di ay. Ta. Tana. Matar ni atong pambot. Antod karon. Wa pa kita kausaban. Ya, di ba yan na makikisugo na ipayo ning pambuta? Oh, na ako gisugo. Ya, puting ko ba man lagi japon lagi ni? Wa may nausab. Baya ko ning akong gipatrabaho ani. Yun sa pwede ko ni ang kwarta murag basig ikaon to niya dagway. Na, giduwa to Ricardo gyud. Be, na, pagkaguba. Ya, ipatiwas ni mo ni kayo. Ya, Pre. Si Biloy man na. Gani. Ato doon. Ah, unsa gipaabot ato dre bagyo? Ta. Nong Biloy. Oh, Matay nung abangan nung tanan mo na imong pambot nong. abangan ninyo. Oh. Pila man ilong? Oh. Depende ninyo. Kamo may mga bang. Kamo. Pila. Ka pre. 300. Pwede na? 300 kuno nong. Ha? Sintos? Wa gyud nakaipatar sa akong poksi. ya, Atay dugi. ayaw gyud paabang na kay kanang mga nahunga. Sus, gubon ra imong pambot ug samot. Di ko kaingon sa mo yan na oy. Kay karon pa mi nakasugod og pangabang. Ano? Nya mo sugot ka? O mga bang mo manggaling. Ug namoy. 2,000. Oh, okay. Matay lugi nakaime kay Matay pre 2,000 pre. batay 2,000 man. Murag basa mi ana. Oh, Pero ya, murag dili ni mabangan kay guba man itong pambot. Kay nong. Sakto po di ay. Hindi na pwede maabangan ta. Pauli na lang daan kay Uli ng kani. Auli mo eh. Silipin eh. Mga bang sila. Ya kay nya atong pambot puting guba. kita man sila nga. Giayo pa nato ni nganong mga bang man sila. Wala na nila. What's up mga babads? So, shoutout day kay AJ Cases o kay Ivan Tagaro Leonam. Og shoutout day sa classmate ko sa una sa grade 7 na si Carl Cedric Alcantara og labi na kay Friend Steven Kabasag og kay Jason Condisa. Shoutout ninyong tulo. O shoutout po tayo kay Auntie Marilyn Bulgado nga nasa sa Manila. Thank you. So, shout out ay sa ako gagaw karon nga nasa Dahagan og sa mga taga Bayon Biners, mga idol. Shout out ninyo og sa Tanay Biners. Mga Kapalab Vlogs. Shout out ninyo mga idol. Thank you and padayon sa pagsuporta mga pads. Thank you. Shout out diay sa akong mga amigo ron to sa Manila, si Johnny Sumilig ug si Robert Ponce. Mao na guys. Og maura to mga pads. Kung kisa tong wala ka follow, please follow sa among page Linto Viners og sa among YouTube channel Linto Viners, paki-subscribe. Og maura to, daghang salamat sa inyong support. Bye bye. God bless. Bye-bye.